Manalo Fortich Women's Association gisaulog ang National Women's Month Summit. Nisalmot sa gipahigayong National Women's Month Summit ang 35 anyos nga si Ann Rosel Magsalay sulod sa Municipal Gymnasium, Marso 24 tuig 2023. Sumala ni Ann nga sa tulo ka tuig niyang pagserbisyo isip Vice President sa Women's Association sa Barangay Tangkulan, nabati niya ang hugot nga panaghiusa sa mga kababayenan sa intiro lungsod sa Manalo Fortich. Mapasalamaton si Ann sa suporta sa lokal nga pangagamhanan sa paghatag og kapanginabuhian nilang mga kababayenan pinaagi sa Women's Trade Center og livelihood program. Kayo impact sa ako kay isip inahan, napakita na ko sa akong mga anak nga bisag babae ta na atay ikaambag sa ato lipunan. Espesyal na bisita sa nasangpit nga kalihukan si Karina Dayundon, ang Filipina Mountaineer Adventure ug Philippine Coast Guard Officer, kansang giila isip first Filipina nga nakasaka sa 7 summits, lakip ang 7 tallest mountains sa matag kontinente sa kalibutan, ug ang second Filipina nga nakasaka sa summit sa Mount Everest sa nasod sa Nepal. Saysay ni Dayundon nga dili lalim ang iyang naagian, una niya naabot ang 7 ka mga kinatas ang bukid sa kalibutan. Ipakita nato kung unsa ang dedikasyon, commitment o determinasyon sa isa ka Filipina na wala imposible para sa atuwa. O kung unsa man ko as a babae, there's no difference sa tanang mga kababaihan sa Manalo Fortich. Malipayon si Municipal Mayor Rogelio Enquinio tungod kay nagkahiusa nga gisaulog sa mga kababayenan sa lungsod ang National Women's Month sa bulan sa Marso. Pinaagi sa pagpahigayon og bloodletting activity, kauban ng mga tinugyanan sa Northern Mindanao Medical Center ug milk drive sa mga inahan nga buot modonar sa ilang breast milk nga magsilbi usab nga pundo sa Human Milk Hub sa lungsod. Gipadayag usab sa mayor nga ang katungod sa mga lalaki o babae sa lungsod patas ang pagtatar sa katilingban. Buot ni Mayor Quinio nga padayon nga mahatagan og oportunidad ang mga kababayenan sa natad sa kapanginabuhian ug maprotektahan kini nga dili mapasipad-an sa pagpang-abuso. It is alarming. No? Daghan pagyapon ang kaso sa domestic violence where their women are helpless. So ato ginang paningkamutan, we have here our DSWD. Now we have to protect our women in violence. Lakip sa nitambong sa kalihukan si Bukidnon 1st District Congressman Jose Manuel F. Alba, uban sa kapikas nga si kanhi Congresswoman Maria Lourdes Acosta Alba. Pipila ka miyembro sa Sangguniang Bayan, mga kapitanes uban sa konseho niini. Lakip ang pipila ka mga private ug public agencies sa lungsod. Mayra Madronero, Barog, Manalo Fortich.